Panginoon Isus. Mao ni karon gabi karon sa pagbaton. O salamat sa tanang opisyali sa section 4 pinanguluan sa inyong speaker na ni karon nakasuporta sa pagbaton. O salamat sa tanang mga pastor nga niya karon. Gitambong ni kalihukan sa mga ano. Opisyal pa sa mga membro nga niya karon. Medyo ini fellowship. Tatay ko ng Ginoo na nakita na kayo sa ala sa pahimaya sa Ginoo Hesus Kristo. Kung doon ang mga Biblia may sulat, piliin ninyo. Dire sa Lucas chapter 13 verse 22 to 30, then Matthew 7 13 to 14. Unahan ito pagbasa ang libro sa Lucas Metro. Libro sa Lucas Kapitulo 13. Versikulo 22 nagpugin sa 30. O si Jesus ipadayon siya ang paglakaw agi sa makalungsuran kapalangayan na nagpanudlo o nagpanaw padulong sa Jerusalem o dihay niingon kanila Ginoo jutay rabay maluwas o siya ingon kanila paano masukin ninyo ang pagsulong agi sa pintahan na nasipit kay sugindan ko kamo nga daghan ang tinuon sa pagsulod apan dili makahimo. Sa diha ang tagbalay makatindog na o makasira sa puntahan kamo musugod sa pagtindog sa gawas o sa pagtuktok sa puntahan nga nag-ingon Ginoo abli kami. Kaninyo siya mutubag nga mag-ingon ambot tagadiin kamo. Kunya musugod kamo sa Panginoon sa iyang imong atubangan ng pangaon ng Panginoon baya kami kung sa among kadalangan nagpanudlo ikaw. Apan siya gaingon kanila sultihan ko kamo, ambot tagadiin kamo, pahawa kamo kanako tanan kamo mamumuhat o kadautan. O dito kamo managhilak o managkabot ang inyong mga ngipon, inikakita ninyo kang Abraham o kang Isaac o kang Jacob o sa tanang mga propeta sa sulod sa kinarian sa Diyos sa iya pag-abuko na kamungat o sa gawas o mga tutang mga tao gikan sa sidlangan o sa kasatpan o gikan sa miyanan o sa bagata o maglingkod sa tampong sa kananan diya sa kinarian sa Diyos o tanawa anak ay manulahi nga unya magauna o ganay magauna nga unya manulahi. Matthew 7 Asinti 13-14 sumunod ka mo agi sa puntahan na masinti kay dako ang puntahan o sa kalandanan kapadulong sa kapilihan o daghan ang nagsulod agi niini kay masipit ang puntahan o higtin ang dalan na padulong sa kinabuhi o dutay na ang nakapulto niini. Ang Diyos magapanalangin sa pulong o ang puta kanino Ginoo nagpasalamat kami sa inyong grasya. Ikaw ang Diyos na puno sa kaluoy. Ikaw ang Diyos na diin ang iyukuan o kanino lang na maghihatag ang mga pag-aay kay ikaw lamang ang bugtong na Diyos nga nakasabot sa among kahintangan ang imong mga pulong maghatag o mensahe sa magkakusa sa among kinabuhi aron makakaon kami o Diyos pagpanimuha o pagpaningkamot na among kaning mapatunan o makabot ang kadaugan tungod sa imong ngalan in Jesus ato sa palapagan ang Diyos sa mga usapan at kamulit ko. Praise God! Hallelujah! Glory to the name of the Lord! Pwede na mong lingkod pagbalik may son. Tagaan natin yung uluhan may son. Ang puntahan sa
ang masigpit kadalan o ang iyang puntahan. Wala tayo laing puhunan ang makasulod sa kikatingan sa langit, maura yun ang pagkamataron. Ang pagkamembro na ito sa United Pentecostal Connection, dili ni assurance na makasulod na ta nato sa kagalingan sa langit. Kaya nga naman, sumala sa pulong sa Diyos kung ako kining masahon, nagatudlo kayo ka ako, nga diin magkinabuhi kita, nga mahimuot ang Diyos, kung kutob sa atong mahimo, atong paningkamutan, na atong yung masunod, kung unsa ang iyang kabubuton nga ni sa atong kinabuhi. Wala exempted. Pastor, young people, nanay, tatay, presbyter, o kung sa posisyon nato ng kalimutan, di tayo